Mateo 1. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. Gikan kang Abraham ngadto kang Haring David, mao ang mosunod nga mga kaliwatan. Abraham amahan ni Isaac, Isaac amahan ni Jacob, Jacob amahan ni Juda o sa iyang mga igsuon. Juda amahan ni Perez o ni Zerah, si Tamar ang ilang inahan. Perez amahan ni Hezron, Hezron amahan ni Aram, Aram amahan ni Aminadab, Aminadab amahan ni Naason, Naason amahan ni Salmon, Salmon amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Boaz amahan ni Obed, si Ruth ang iyang inahan. Obed amahan ni Jesse, Jesse amahan ni David nga hari. Haring David, gikan kang Hari David, hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia, mao ang musunod. Hari David amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kanhi ni Urias. Solomon amahan ni Rehoboam, Rehoboam amahan ni Abias, Abias amahan ni Asa, Asa amahan ni Josaphat, Josaphat amahan ni Joram, Joram amahan ni Uzias, Uzias amahan ni Jotam, Jotam amahan ni Ahaz, Ahaz amahan ni Ezekias, Ezekias amahan ni Manases, Manases amahan ni Amon, Amon amahan ni Josias, Josias amahan ni Joaquin o sa iyang mga igsuon. Gikan sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia, hangtod nga natawo ang Mesiyas mao ang musunod. Jeconias amahan ni Salatiel, Salatiel amahan ni Zerubbabel, Zerubbabel amahan ni Abiud, Abiud amahan ni Eliakim, Eliakim amahan ni Hazor, Asor amahan ni Sadok, Sadok amahan ni Akim, Akim amahan ni Eliud, Eliud amahan ni Eleazar, Eleazar amahan ni Matan, Matan amahan ni Jacob, Jacob amahan ni Jose, Jose bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga giilang Mesiyas. Busa may 14 ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David og 14 ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia og laing 14 ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon tawo nga matarong og dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa nagplano siya sa pagpakigulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus
kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babaye magsabak unya manganak og batang lalaki nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus.